Usa ka personnel sa Lapu-Lapu City Police Office nga mi-apply unta og promosyon sa ranggo nasutang tiggamitan ug gidiling drogas human nagpositibo sa drug test. Matud sa Information Officer sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Captain Edsel Peticio, niadtong October 21 niya paubos sa drug test didto sa Police Regional Office 7 ang maong personnel uban ang laing mga pulis usab nga mi-apply aron ma-promote ang ranggo. Kasamtangan siyang naghupot og ranggong police corporal ug nagtinguha untang ma-promote pagka police staff sergeant. Gawa sa pagkuha og pasulit, kabahin usab ang pagpaubos sa drug test sa mga rekisito aron ma-promote ang usa ka police personnel. Kasamtangan siya karong gibutang sa Police Holding and Accounting Unit sa Lapu-Lapu City Police Office. Samtang gihan ay pa ang kasong ipasaka batok kaniya. Since wa man siya mo contest, wa man niya gi-challenge ang result sa first na drug test, ma'am. Kaya kung may challenge siya, pwede ito mag-undergo sa confirmatory, ma'am. Wa man niya gi-challenge, ma'am. Gi-angkon niya, ma'am.